Hi guys, good morning. So ngayon guys ay mag-apas ko ni Alan sa kaswagan ng luto. Nagulan pag yun. Si Alan ganina ra sa sayo. Sila doy-doy niya. Balikan ko yung doy-doy kay mangluto man mi. Naghiwa na si doy-doy guys para sa humba. Si madam guys. Gay na ras madam. Longag na sila ato guys. Para panyod to, panyapon. Dala snack. Para sa humba. Alot na siya ng humba guys. Para panyapon na siya ng humba. Katot para paklay. Kanan to na kamunada. Kana siya kanang empilya sa baboy or kinaskas mo na. Ay, tilaw. Muna among tig-tilaw. Muna among tig-gaon. Tig-tilaw na siya, guys. Asa ba ito pag-tilaw nga naglikawa man? Kung sa'yo mo na ito. Dili na ito rin hugasan. Dili na ito hugasan? Maratong tig-tilaw, guys. Tilawan na lang niya o sakto na basa. Sadang kayo ni agaw. Kahit pa? Magluto na po na si Alan diya para paklay. Kumpas na guys, mientras way sounds. Kung may sounds, dito pagka bulyada. Na siya, hamonada na siya guys. Kami sa itong kariyang dito. Yahong. Dito ko tubuyan kayo. Lamas. Wala ko na na, silikot. Silikot din. Wala din silikot. Basta siya ako magluto ah. Gapon na siya dire. Pero, bukan nga, diretso na nagapon siya. Ah, correct. Naligos lang dagat. Tigsigan kahoy guys. Kaya wana. Dagan marisubang. Dagan marisubang oh. Ha? Gani, ang kan lang may wala. Kaliro, no? Guys, hamonada na po na. Kana humba na gihilisan. Kaya kinastas na. Ay, tungol di ay. Lami yung tungol guys, oh. Guys, dyan. Crispy daw siya. Detilaw. Lami siya guys. Pait lagi. Tae guro to ba? Bako. Nakit akong bilang. Lami ang tinayo. Ha? Pura sa karoon na.
Maestra na ba na? Sa lalo na siya natudlo. Sa private. Dora ay bata, puro maestra.Ag-isa din hinasay sa kaswagan. Ay, maganda to. Mas tigit ko muna. Ingon siya pa. Hindi ginawa niya kasi kung sumbagay na ikuha niya o sumbagay na. Paet. Ano bang na sumba? Ay, ako ito sa paet. Ito yung mga tilawan ng babae. Alam ko, aling tumoy daw. Uy! Nag-abroad na yung asawa Jere. Diyan? Nag-abroad na? Dito nga doon mo. Sa Okay guys, nabot sila ni Ate diri guys. Imbitar po din si Ate sa among gilutuan. Ah. Sayon mo din. Ah. Ah, sige, sige. Uy, may gabi. Apil lang galing ko diya sa apil. Apil yung gani madam. Ay, kung kapila, kaya dagan maging mamista kung mamista. Asa di ay. Hi guys, namamistahay guys. Oh. Ang di ay. Diyan o. Ay, namin diri na madam kain. Ano nilinde? Ha? Wala si Lilin. Mamista, guys. Pista sila guys. Hala, apil lagi ko ba? Apil lagi ka madam. Apil lagi ko ba? Dali, dali ta. Basta apilon jud ka na ako. Ana, apil lagi ko ba? Kaya di gusto ko di ma-apil. Sige na dyan. G, ali, G. Oh, sige. Mag-disco daw na sila. Ah, di ba? Mag-disco na sila. Dalalis ko. Dalalis ko? Lagyan, lagyan. Kawan mo, kaya kulit video ninyo. Sos, unay sa kusina. Unay sa kusina. Dadamdaw na sa kusina. Madam, nakakagod ko dito sa inyo ha. Nag-wish yun ko nga mag-andit ka. Kalas pa dyan. Fiesta, Mama Mary. Kaunti ay kaulag din. Ay, takot na.
Ugma ka man among lechon. Ha? Kinakain na. Ana! Lain salamat sa kay Madam kay ka. Tanaw gid ka sa amo ang mga vlog ni Mario. Gani. Mario min uban. Ano wala ni mo. Punuan na inyo plato daan. Punuan. Puno ate. Wala lang dito. Sila din naglitson. Kaon sige balag mahubog. Mo asawa. Inyo ayaan. Bakit siya? Lami galing ni siya. May gigayong ba man? Kaysa dani. Lahi mo ko na sila timpla. Uy, wala na. Sagol lagi ka. Ang oras ko dito. Bulto ko nakalamin na nila. Sila guys. So, okay, bawi. Babay na sila, babay. Ilapot sila. Bye-bye. Gikan sa Japan. Ate Payoke. Bakit sa gikan Japan sa Payoke rin dayon. Japan kasi isang. Ngarang baboy boros. Dali na siya gibutan ng pamaak. Boros na guys. Bisi pang linya bisi. Kato kay Facebook man to, di mo tong kita kaniya. Kaya aman niyo sulupin. Ha? Ha? Di ka to tutungaon di. Ako pa sa mo. Di ako kunti. Di ba labno ginatngal. Kunya na bom. Anting daikol. Lili tawo. Kabuasan na talan pa. Kabuasan na sugal lang.
Sunless buglets. Kani ang litson mo ho? Ulo mo na. Pasiling daw sa atin. Ha? Pasiling. Ano dubli man iyang. Ay, nanay, na Mr. Boy ko yung teacher. Tubi to sa dito sa ampuan. Sa inyong. Basta ta kamada. O dito na gan. na iyang bata. Nay, Mr. teacher ni Hi guys, may hapon. So na namin din sa balay guys. So nakakaunas lang ni Mother sa mong dala o nara among sweldo. Bali duha ka adlaw ni Alan guys. Duha ka adlaw niyang duty. Bitaw duha ka adlaw. Tapon sa buntag kay alas 11 na uli. So daghang salamat sa iyong tanan guys. Salamat po sa among gilutuan Ma'am Algie. Daghang salamat sa tanan-tanan guys. Hanggang dito lang video ko guys. Bye. Love you all.